So sa ka. Ang adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Sean. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Always on my mind. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Vito Minglanelia, Cebu. Gato man tatampo nagdasangan nga Sion. Recorded by Radio Mo TV. Happy birthday, bay. Salamat, bay. Oh, siya na. Ah. Woo! Let's party! Oh, higop sa aning sabaw, oh. Oh. Salamat, ma. Usa naman in taon taan nilak. Mao na lagi ni biso ni mo permi. Pagsigi ka og parte, unya kung hangover ka, ako mo'y mag-atema nimo. Siyempre, mamam di ka. Mao ba? Payaw saon laman lang kung mawa na ko. Kisa na may mo atiman nimo. Mamas mo ira ba kaayo ka? May bago kung di ka mawa, ma. Di ko niyubiyaan. Ay, kung magsigi ka ng biso ni mo son, mawa gid unya ko nimo. Tanawa niya. Oh, nya, bay. Saro, may jote ma. Parte na sa ta? So man di ay. Oo, nya, sumama ni mo. Sus, okay na to eh. Nibaw siya nga nag-enjoy lang ko sa kong pagkabataan. Bay, duta gano'n ning ulitaw para sa. Wa tayo obligasyon. Tanan na tong kita, ato ra. Mao gyud. O nga pahimos kita sa kuan ba samtang patanon patara. Natural eh. Nya, usaman siya na okay ra nga masigag lag. Mas kibaw eh. Asam tong sugot. Kakor siyang gingnan nga martugog sa'yo. Ito grabiya gini mo ba yun? Siya wala siya na? Di ay, si mama. Nya. Hindi ko ito bago na eh. Mag-enjoy sa ta. Oh, nahuli naman ang ka. Ayos ba ba mo? Ha? Okay ba ba? Siyo ka ba? Nigawas siya, nagita ni mo. Unsa? Lakaw ko. Ako pitaw sa mama ni mo. O pa man balik sa papa eh. Hapit na muhayag. I'm this mama. Oh, nanawag na. Hello, pa. Dog! Wanas mama ni mo. Sa'yo na pa. Gituli siya o gipatay. Unsa?
giyama nga. Ngawa na ka. Nga nung giapas pamagid ko nimo. Ipaabot na lang unta ko nimo. Buhi pa unta karon. Ma. Recorded by Radio Mo TV. Nalubong na si mama ni mo. Nanglakaw na sa mga tao. Tara. Ana. Wala gid si mama. Ayaw ka balaka. Ni apa mi si papa ni mo. Dili ka na mo biyaan. Wala si mama. Wala yung sukat ako. Wala siya nga magpaabot ako nga mauli. Si Papa pirming wa. Kaya na siya sa trabaho. Di na ko kaya nga wa si Mama. Ha? Makikipon ka? Oh, gusto na akong igulin ako, naka. Total, sa bayar mo ka magtrabaho, di ba? Sige. Why problema? May no nga nag-ipon mo. Aron isa ka magmingaw sa bahay ba? O garo sad, naimuluto na ko ba? Ay matiman. Naanad ba ko, nas mama nga inatiman kay ko. Ay noon. Pero ang asawa, di nakatabang ba ya? So, to. Kay ipon na ako siya eh. May ginami anak. Bay, Sean, na ako'y good news ni mo. Oh, unsa man na? Mabdos ko. Unsa? Nga naman. Unsi nga naman. Natural, nag-ipon na ta. Ugwa sa ting kontrol. Nga may buong pamangkang mabdos ko. Ayaw kong ina nga dili pa kaandam, Sean. Ato ning tinuyuan. Maong ato gining ato bangon. congrats bay. Dengan na ka siya na. Abahan juga na. Oh, salamat bay. Bahay. Ano? Basi gutom ng bata, oh. Bangon sabi. Sapa kayo. Hindi ka makatug. Sige. No, saan ka nga nag-ito na rin palibot na ng imong mata? Nga bay, sukat nga nanganak sana. Manong ko'y tug. Ay, unanam yun na nanagod mo yung anak. Kapoy na kayo eh. Gusto na kong mapalik ang akong kinabuhi sa una. Bay, Sean. Saan mo sa'yo problema ni mo, nak? Oh, ano naman sa ka, ha? Saan Miss Hana eh? Dugay ba na uli? Shh! Ilom na, ilom na. Grabihas traffic, uy. Gaya ni mong nauli, uy. Huwag na ka maghuna-huna na ako dali. Puro na kong mabuang magsigig paminaw silak sa bata. Naningkamot sa taong kumakauli dayon, uy. Sos, basing napahayahay ra kag imo dito. No, gituyo ni mo nga magdugay-dugay uli para di ka makatiman sa bata. Unsa? Ayaw pa ta ka pamasangil, ha? Ako na saan mo imulakaw. Oh, asa man ka? Magpabugnaw sa utok.
Tinuod sa kong wa makainom na. Gimingaw na kay Gus. Akong kinabuhi. Kung wa po unta, mamapto si Hana. Okay pa man untang akong kinabuhi karon. Bisat. Sus, si panawag eh. Bahala ka na. Maginhawas ako. Man akong ati mas bata tibok adlaw. Patagay sa kong maayo. Pasok ko eh. Igkan sa kong nainom bida. Diba? Yun sa mrito na ko paguli. Magpaluto ko ni Hana og na isa babi. Mingaw man. Asa mas Hana og ang bata? Kadiyot. Anong wa naman ang ubang mga gamit ni Hana? Hindi na ko makontak si Hana. Asa man sila? Gadaw na pero di nga po na ko makontak si Hana. Hana! Asa naman mo? Uso man? Nakay planong mo ba uli? Gidadapan ni mong bata. Ayaw na pag-expect nga mo pa uli pa mi. Ako nang ipalayo ang bata nimo kay dili niya reserve nga makaamahan og sama nimo. Unsa? Unsa ko nag-ipanulti mo? Tungod lang kay nilakaw ko og wa ko mutubag si mo mga tawag. Mag-ingon ana na ka? Nanawag ko nimo kay gidahan ako ang atong anak sa ospital. Unsa? Ngano? Nung sa bata? Ano man? Nadikipaki sa bata? Wa man di ba? Hana, sorry. Nakalitan ako sa tanang panghitabo. Huni ako. Wa? Sure, first time sa ako nahimong inahan? Ako may nag-atiman sa bata 24/7. Nagtrabaho pa ko. Pero ikaw nga nag-atiman lang ko sa kaadlaw. Sakit na kayo si mong buot. Wa man na kani ka mangutanan ako kung okay ra ba ko? Wa gina nimo buhatasyon. Hana. O karon mabalik na imong kinabuhi sa una. Dili na mi magpakita nimo. Ha? Kalimti na may kikalimta na sa kanamo. Hana, ayaw. Ayaw nagbuhatan ako. Hello? Hana! Hana! Maybe I didn't treat you, I didn't love you. Sa tibok nga akong kinabuhi, maugitay akong gimahayan og mayo. Selfish ra kay ko. Ako rang kaugalingon ang akong giuna-una. Hangtod karon, nagsige paghihapon ko glaom nga unta. Mag-abot ang among mga dan. Og makapamawi ko sa tanan akong pagkuwang nila. Di na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka may higalang kaagi nisyon nga taga Vito Minglanelia, Cebu. Uban sa awit ngayang pangayo, awit nga nagalahan, always on my mind. You were always on my mind. Ang mong kaagi gibuhatan no Diyos sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubad ka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod di kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.
Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niini nga akong kaagi. Ako si Mayet. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Got to believe in magic. Finding out to RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa kaagi karon? May kini sa kababay nga nagpuyo sa San Fernando, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Mayet. Recorded by Radio Mo TV. Happy wedding anniversary, Han! Happy wedding anniversary sa Dan. Unya, naman tayo trabaho ron. Sa weekend na tayo mag-celebrate. Okay rin mo? Oh, Han, uy. Mas maayo sad kay dili ko ka-absent rong adlaw, good. Good. So, unsay gusto nimo buhatan na to sa weekend? Gusto ta kung mag-outing ta? Okay, sige. Mangita ko atong kastayhan no weekend ha. Kanayang naipool ug nasa idagat at the same time. Sige, ganahan ko, ana. Han, kanais din hi. Niluti ka mo pilig lugar da. Siyempre, dapat special tanan para nimo. Thank you, Han. Dali na. Ipahimutan sa tanin na atong mga gamit sa kwarto. Sige, Han. Wow! Napuno sa petals ang kwarto. May bouquet of flowers sa bed. Oh, Han, thank you. You're welcome, Han. Nagustuhan nimo? Of course. Swerte, gid kay ko nimo. I love you so much, Han. I love you more, Han. Ato suliton ang atong time ug maayo. Kay by Monday, for sure, balik na sa tas normal. Maog yun. Nalingaw ka sa tong staycation? Lingaw kayo, Han. Thank you, ha. Why sa payan, Han? Anything for you. Han! Pagbantay! Mayet. Mayet pagmata na. Palate kasi mong klase, oy. Nak, Saan naman oras, ma? 6:00 pasado na. Mubang ako. Ma! Asa mo mga sinina ni Joshua Dennis Cabinet? Nak, akong gibutang sa karton gahapon. Manong naghilabot man ka? O sabi sa lobo niya ron nga imo magipangkuha din eh? Mayet, dawatan na lang. Wa na si Joshua. Dili, ma. Buhi pa siya. Buhi pa kung bana. Wa siya mawa. Nak, dili ka gid maka-move on kung dili nimo dawaton nga wa na siya. Buhi pa lagi siya! Buhi pa siya! Buhi pa kung bana, ma. Buhi pa siya. Mayet, nahibaw ko nga hangtod karon. Labas pagihapon ang mga panghitabo nimo. Pero nak, nahibawsad ko nga dili makagusto si Joshua nga nag-ingon ani ka karon. Dili niya gustohon nga makita kang magmiserable tungod sa iyang pagkawa.
Sakit kaayo, ma. Bisan pila nakabuhay ang nakalabay sukas na hitabo ka disgrasya na mo. Pero ang sakit nga gibati na ko itong higayon na. Nawalang gihapon ang kasakit nga kong gibati ron. Ah, nak. Unsa kay maayo kon mo file una kag leave. Nagkinahanglan kaayo ka ana, nak. Ma. Husto si mama ni mo, day. Sukad lang nga nahitabo ang diskrasya ninyo, no? Wagi ka mo file og leave. Mura ba giisip ra gihapon nimo nga normal ang tanan? Day, paglingaw-lingaw para mawai mong gibating kaguol. For sure, makasabot na ng atong principal. Pero, kinsa may musab na ko pagka-maestra kung mo file kog leave. So, ayan ako volunteer kung masagot siya. Ayaw na pag-unahon na anak, good. Ang mahinungdanon nga mo take o nakag-break. Salamat, tay. Suwayan ako. Morning a resort. Si Dale nag-celebrate picture show sa mong anniversary. Before nahita po ang disgrasya. Mayet, Jeric? Niya ka? Recorded by Radio Mo TV. sadyang nakalisod si Kuya Joshua. Nakahigay ang pasagsulti na ko nga dili daw ti kapasagdan. Mao ba? Mayit niya ko ha. Eh, para sa sobrang kaguol. Di makaayo na nimo. Salamat, Jeric. Onya, kumusta man imong bakasyon? Okay ra. Nakuha-kuhaan ang gibati kong kaguol. Maayo hinuon kun mauna. Onya, unsa man? Dinner ta? Ha? Libre na ko. Mayit. Oh, Oh, Jeric, niya ka? Oo, aron ko haunta ka. huy. Ikaw ha? Kinsa na? Amaw, mangudas akong bana, uy. Mauring parehas kay Gnaong, no? Igsuon din na niya. Oh, day pasensya na. Next time na lang ta, ha? Sige, day. Amping mo. Anya, saman, nalingaw ra ka sa salida nga itong gitanawas ni. Oh, Jeric. Salamat, ha? Way sa pa yan. Salamat po nga di ka mo balibad sa kong mga invitations. Ako may angay magpasalamat ni mo. Kaya naakapirmi para lingawan ko. Sige. Mamauli na ta. Thank you. Way sa pa yan. Mayit, kidiyot. Ngano? Kung manguyab ko ni mo, doon na kako'y chance. Jeric. Mayit, nakagusto ka na ko ni mo. Jeric, nakalitan ka lang. Doon kay permitang magkuyog. Ayaw kalimot. Bana ko ang imong maguwang. Pero mag-usa na katuig sukad siya nawa. Patay na nga akong maguwang. Pero buhi pa si sa huna-huna o kasing-kasing. Ako, bisag ka usap ha. Huwag yung kumusot sa mga huna. Jeric. Mahit na ibaw ko nga may pagbati ka sa dako. Ayaw pugni ang imong kaugalingon. Mahimo ba? Ayaw
ayaw ipamugos imong kaugalingon. Kung magpadayon kag gihapong ingon ana, mas maayo pag mauna niyang katapusan atong panagkita. Or better yet, dili na lang kita magkita. Mayita. Wa na lagi ko makakita ni Jeric din sa eskwelahan nga kuhaon ka. That's odd. LQ mo? Ha? LQ? Hello? Eyes can't lie, no? Lahira gid ang kalipay sa imong mata every time kuhaon ka niya din sa eskwelahan. Day. Naunsa man ka. Ngano pang murag naguol man ang naong nimo? Ma, May problema? Sultihi ko. kuan manggut ma. Si Jeric ba? Nganong kahibaw man ka? Sukad lang nga wa na ko makakita ninyo nga nagkuyog. Nawa ang kalipay sa imong panagway. Sayop man mata ba? Nak, kanus ama na himong sayop ang mahigugma. Way sayop sa duha ka tawo nga nagminahalay. As long as wa mo'y laing tawo nga gipasakitan. Pero ma, manakonsensya ko. Wa na ang imong bana, anak. Naakay katungod nga mahigugma og balik. Ang angay nimong masatagan og bili. Ang tawo nga buhi ug kanunay nga naa para nimo. Kay ining tungura, nahibaw kung siya mao'y mas nasakitan karon. Ma, Mubo ra ang kinabuhi, anak. Choose to be happy. Mayit? Niya kasamo? Jeric. Sorry. Oh, Sorry sa akong mga nastorya. Siguro, in denial ako sa akong na-feel ni mo. Mura kong nakonsensya nga sukad pagkawa ni kuya ni mo. Sa dihang kanunay naanak ka. So na itong mga higayon na debate kong kalipay o balik. Mayit. O dili na ko madawat nga mao ng tinuod. Wa ko'y kaisog nga moangkon sa tinuod. Buot mo ipasabot nga. Parehas nag-na-feel do. O, Jeric. Nakagusto sad ko nimo. Mayit. Mahal kita ka. Mahal sa tika, Jeric. Salamat nga niabot ka sa akong kinabuhi. Take me to your heart. 3 years after nga nagkauyab ming Jeric, nagpakasal dayon mi. Og swerte kaayo mi, kay wa gid mi nakaproblema sa akong mga in-laws. Gani, supportive kaayo sila namot ni Jeric. Sa pagkakaron, tulo ng among anak ni Jeric. Dinhin na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ko mga higalang kaagi ni Mayet nga taga San Fernando, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan, Got to Believe in Magic. Ang mga kaagi, gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka, utubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga suking tipaminaw, kasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of
RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod... Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Meryl. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I'll Never Love Again. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? May kiniyo sa kababae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuman na tampo, nagdasingan nga Mirel. Recorded by Radio Mo TV. Uban na lang lagi na ako. Makakita ra lagi ka ditong trabaho. Dok, ay kung palagi kaya akong experience din eh. Na minimum requirement of year experience nga kinahanglan una ako maka-apply og trabaho dito pagka-doktor. Lain lang sagod nga trabaho. Dili mahimo. Ano gun kayo kung undang ko din sa akong trabaho? Di mo ta kung gusto ba nga makalagyo ta. Dok, maskin ako man sad. Sige lang. Uhon ko maoki na muapas ko nimo dito. Isaad na ako. Pero dapat, isaad sa nako ha. Nga everyday ang atong communication. Dapat, mag-update ka na ako, permi. Sige, Meryl. Kano sa man imong flight? Kumusta man ka diha? Di kinigaw mo. First time ba yan ako nga nagkalagyo ta? Huwag kumanan. Ingon man sad ko. Basta ayaw lang gyud kalimot og panawag nako permi ha. Basin ilisa na unya ako nimo kung makakita kag lain diha. Di na may tabo, Meryl eh. Kay mahal kiti ka. Mahal sad kaayo ti ka, Dok. Dok, nganon dili man na may tsura imong naong. Ay ra kog tagda, Nurse Sam. Okay ra ko. Sa imo na sa dang long time boyfriend, no? Nga naa sa gawas, no? Ambot ba? Nagadugay, nagkawa naman siya klaro. Sa una, sa diya pa doon pa siya malarga. Maayo kayo namang sabot nga mag-communicate me everyday. Pero karon, tagsa na lang kayo siya ma-update na ako. Uy, mao ba, Dok? Basin og busy lang. Dapat mapahiba ko ta siya. Layo gud mi. Saan ako pagsiguro nga, wa siya mga binuang nga gibuhat na ako, diba? Doc Meryl. Doc, narabay medical mission sa usa ka province. Nagkinahanglan sila og volunteer nga doctors. Basi ganahan ka. Mao ba? Sige, go ko ana. Pero, sure ka, Doc? Sa ako na bang naibawaan, wala ba ko niklaro ang signal dito? Basin unyag masamot og kalisod inyong communication sa imong uyab, Doc. Okay, Sam. Pag naglikay pa siya in the first place, nga dili ko mabala ka, dapat ni update na unta siya nako. Pero wa man. Unsay, buti magpasabot, Doc. Tingali. Sabto na lang na ako nga basin naman nakakita na siya glain dito. Hinoon. Gipangandaman naman sa ninako. Maong dili siya ingon anak kasakit para nako. Doc. Mas mayo pa tuod, Doc, nga mo-volunteer na lang tuod ka. Para ma-divert ang mong huna-huna. Mao gini nasa huna-huna, Nurse Sam.
Nindot kita ni sa probinsya, no? Lahi ang kapresko sa hangin. Maolagi, Dok. Snack sa Dok, oh. Para masudlan ng imong tiyan kay ganina pagit ka mo amukaon. Sam, kanina laki nga nagdaog kamera. Kinsa na? Kuan, Dok. Sa ako na ibawaan, murag volunteer photographer man sad na siya din, eh. Ngano di, Dok? Ganina ram ko kung nakabantay. Murag kapilan ako niya gipicturan sukad ganina. Mao ba, Dok? Uy, gwapo ra ba na ako photographer, Dok, oh? Basig type ka niya, Dok. O unsa? Recorded by Radio Mo TV. Hala, Dok. Padung sa din ni Dok. Hi, Doc. Pwede ba ito mo picturean ka mong duha sa NARS nga close-up? Ano kung kayong lighting good? Golden hour naman good. Nice kayo yung angle din hindi pita, oh. Kaya naigigin mo sa sidlak sa adlaw. Na, ganahan kami mo posing, anak, kay gwapo man ang photographer. Ayay. Ako rin si Kian. Ako si Nurse Sam. O kini si Doc Merrill. Nice to meet you, Doc Merrill. Nice to meet you, Sad. Kumusta na kasi, Dok? Huwag managit siya. Magparamdam na ako, bisag kamay. Hi, Doc. Coffee? Thank you. Naginasara mo ka ining bangka nga naka-standby. Dinis baybayon. Wa lang. Gusto na akong mag-inusara. Sorry, nakasama ko ni mo? Unta. Pero kay niya naman gid ka. Poreg, nagkinahalagi ko kay istorya. Sige, Doc. I'm all ears. Kay ba ka? Na ako'y long-term relationship. O niya, engaged na pagkit ni. Mau ba day, Doc? Pero last month lang siya nilarga. Okay pa man namang sabot pag-una. Nga, everyday dapat ang among communication. Okay pag-una pero suddenly, wala na siya magparamdam. Mau day. Makita mo kasi mong panagway nga murag nagyo nakasamok ni mo. Pero gwapa magyapon. Wakoy tayo makig-joke ni mo, ha? Tinuod tao, Doc. Gwapa ka. Anugon kayo kung pasagdan kasi mong uyab. Kay ilogon tagit ka. Kian. Uy, Doc Merrill, ha? Sige na lagi mo kuyog anang gwapo nga photographer nga si Kian. Ikaw, good nurse, Sam. Friends to me, uy. Oo, takay ba, uy? Basi na og malovers mo pohon. 1 month na beta din, eh. Why signal so wag tay laing lingaw, di ba? Ikaw, good. Og Doc, dili ba na liso di gugmaong tawhana? Kay aside nga gwapo na, murag buutan bagid sa akong tanaw. Nurse, Sam. Nga naman ka? Kailangan ba rin magpangato? Alangan. 1 week and 3 days naman lang ta din eh. Minahon ko din mo. Kian. Manay tinawat, Doc Mer. Ginahan ko din mo. Ginahan siya kayo. Unang pagkakita plan ako ni mo. Wala ko makasapos akong kipati. Kian. Tutok mo ka na ako. Kian, dili ka din eh. Tingali ko ni makita na to. Ato sa kwarto.
last day na nato din sa probinsya. Mingawon ko nimo. Ingon man sad ko kiyan. Thank you. Meron. Wabag niyo ko chance. Sa tinuod lang, dili ka lisod higugmaon kiyan. Pero gusto na akong ipakita nimo nako kung unsa gid ka kaseryoso nako. After this, if same lang gihapon imong consistency and effort para i-pursue ko, then maybe. Sige. Paningkamutan ko na. Wow, lahi ra gid og smile, no? Lahi ra gid ang smile nato basta sige tang padad-an og buwak dinis ospital, no? Nurse Sam, ikaw man di ay. From Kia na pod? Oh, Ay, grabe. Pero time pa. Sige sig pada og buwak nimo pero wa pa gyud siya wa pa gyud siya makikita og balik in person, no? Sukad atong last day sa atong medical mission sa probinsya. wa pa. Nga naman? Ambot. Nag-agad naman sad ko niya. Oh, basin o busy pa siguro siya. Sige na lang, uy. At least naa kay buwak. Mag-usa na kasi man nga wa na siya magparamdam na ako. Grabe. Nadaan na sad ko sa mga sakad. Dili magitingali ko swerte aning butanga. Wa may lalaki nga willing i-fight ko. Dili na ko. Dili na ko mutuo pa. Ha? Nikalit si gawa? Oh, Sam. Dok Meryl. Dili na ko mutuo pag lalaki, Sam. Dili na ko magpada. Dok? Meryl. Nauli na day ka? Meryl, sorry. Sorry kung kalit kong ngawa na magparamdami mo. Pasilo ako, please. Magbalik ta. Nagtuo ka gigun ana lang ka sayon? Naibaw ko. Naibaw ko, Meryl. Mahal kit ka. Ug di na ko kaya gumawa ka na ako. Kung hatagal ako ni mong chance, isaad ako. Pakaslan na ka sa labing madaling panahon. Meryl, thank you nga gitagan ko mong chance. Salamat kayo. Ako yung saadi mo. I will make you a happy wife forever. Please, Dok. Dili na ko gusto mga saad. Buhata. Oh, Meryl. I love you. I love you too. Asa naman is Dok, uy? Wa ka man maabot. Igutom na ba ko? Oh, uy. May photo exhibit din sa mall? Ay, magaling ako sa kong tanaw-tanaw, Bi. Uy, kanina itong mga kuha sa pictures. Oh. Kadiyot.
naglingkod sa bangka. Ako man eh. Dili ko malimot. Kataning naay medical mission sa probinsya 5 years ago. Interesado ka sa mong picture, ma'am? Dong, kining nagkuha ani nga picture. Kinsa? Ay, sa ako ni Uncle, ma'am. 5 years ago. Pero wala na siya. Namatay si Uncle Kian, ma'am. Unsa? Unsa yung gikamatyan? Leukemia, ma'am. Ang rason nga nung ako nang gi-appeal nga picture din ni ma'am, tun kay mato niya katong sigyan pa siya dialysis pa. Sa tanang kuha ko nun niya, mao ni iyang pinakapaborito. Unsa? Sakit kayo na ako nakatuntay ma. Nakalit lang siya nawa ug wa na magparamdam na ako. Naglisod na tingali siya sa iyang sakit na leukemia. Ug dili lang siya gusto nga mahibaw ko. Sa tinuod lang, nasakitan baya gid ko itong higayuna. Kaya nahog na gid akong pagbati ni Kian ato. Pero tingali, dili lang gid kami ang gitagana sa Ginoo para sa usag-usa. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Mirel nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga likulan, I'll never love again. Ang mga kaagi gibatan na duwa sa radyo ni Jelly Hata, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanamas. Kamusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong didapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyo, pagtanong. Ngayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. O ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Louie. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Stay with me. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? May kanayo sa kamahuyang nga taga Pigawayan, North Cotabato. Ang ato magtatampo, nagdasingan nga Louie. Recorded by Radio Mo TV. Ma, pa. Manangin nga ko ninyo nga muadto ko og Davao City. Mag-unsa man ka dito, Louie? Manarbaho ko pa. Nam ko'y kaila dito. Ikong tabangan nga makasuot sa iyang trabahoan. Kung anihilang di ay ka di sa ato, narbaho. Bitaw nak. Ani na lang ko din sa ato pangitag trabaho. Ganahan mo gud ko makaatog laing lugar, ma, pa. Unsa man dong. Musugot ka nga moadtog Davao si Louie? Di ginoon pa kumusugot kay layo-layo biyan ang Davao. Pero saon man nga, dako man ang atong anak. Di man ta makapugaw kung sa gusto niya. Sige na lang. Patuan lang na. Salamat pa nga, musugot ka nga muadto kog laing lugar. Pag-amping in taon dito nak, ha? Oh, ma. Nya, kung saan ka malarga. Ay! Abi na ko, dili ka mo ani park.
Hapit gid part. Ano lang gani kay nadaghang yung ang mga olds. Ay, bayo hinuon. O, sa maganahan ka nga mo trabaho sa kontrabahuan dito. Oh, part. O, sige. Pangandam ha. Kay ipalaila ka sa among dako. Dako, basta ka dako. Kay bigtawron dito. Daliaras panahon ay. Walang ibawi nga. Di man ako kabuhan din sa restaurant nga. Akong gitrabahoan. Bart! Wow! Ito na, kumusta man ang... Kumusta naman ka diya? Ha? Kumusta na? Uy. Okay na, part. O, ba hinuon? Kung sa mga nagda, sa imong bag, ha? Makawali na ka? Ay, out ako, Bart, uy. Ay, muna lang ko mo, ha? Kay, naparaba ko'y lakaw. Mato na sa kasi imong ikal, no? Usa pa madi ay. Ako taon tong duawon, uy. Kay, naglait ko ng lawas at duniya. Uy, mao ba? Sige, part. Narap ka kayawi sa atong ipuyan dito. Oh, naara. Sige. Una lang ko mo, ha? Babos. Ay, hindi ka pagigog trabaho na. Nagkang gigig customer, ay. Mapit sa day ko sa butika. Magpalit kong vitamins. May nang natay panagang kay lisod na kung masakit. Dere mong order, gang. Kagwapo niya. Mong order, sir. Sorry. Ako na din eh. Thank you, ah. Ganina, dito ko na kabantay ni mo. Ngawa kay tingog-tingog. Sa ba ka, Park? Waha part, oy. Kuan, walang mawa sa kung na ang lalaki ganina. Ha? Lalaki? Uy, yun sa mga diya. Iya kang ginapatan? Iya kang basakitan, ha? Dibugal-bugalan ka, tubag! Recorded by Radio Mo TV. O sa mga gibunog ka niya? Tumagtayo, kay ako to sulungon. Sampo di ha part, uy. Hmm. Kay ka. Wa ko binuangi, uy. Wa ko bugal-bugal, eh. Aw, lagi. Sutihi yung ko, ha? Kung ay magbugal-bugal mo din, he. Kaya na ako'y daghang mga kailang nga mga bugoy din, he. Ipakulatan na ako sila. Magkatawa mo tani mo part, uy. Ay kabala ka good, kay wa may magbugal-bugal na ako. Kay di mas ako magbugal-bugal sa mga standby din, eh. O diyon sa pa na itong laki, ha? Yung mong giingon ako, ha? Nasa sa butika magtrabaho part, og... Uy, kwapo kasi siya, uy. Unsa? Pirmi kong makabantay ni mo nga, anhigyog ka mo palit din, eh. Oo. Kay magya naman good na ako. Paingon pa uli. Ninutsab din, eh. Palitan kay di masamok. Mao de. Unsa din mo? Louie. Ako sa Kevin. Pwede mangis mo number? Ha? Uy, nga naman. Ganahan ako nga makig-friend mo. Sige, mani ako number. Ay, dalawoy! Basig na ibong na siya ni mo ba yun? Sabo bayot. Uy, ako lang baba ni mo. Nga naman ko no, be. Nga man sa number ni mo, be. Gusto na makikig... Unsa? Gusto. Gusto na siya makik-friend ako. Uy! Ikaw ba dautan kay kaguna-huna? Basta, lahi gyud kayo nga kutod dahil lahi gyud kayo. Naibog yun na, naibog na nimo. Unsa nga pangalan ato niya? Kevin. Kumusta, Louie? Kinsa man ni? Imong friend, oy, si Kevin. Uy, Kevin. Ikaw din eh? Ako tao ni. Nanawang liya ka. Uwa mo ko duty ron. Gilay ko dito sa amo. Mao nga gitawagan ta ka. Asa na karon? Hindi ako sa boarding house. Uwa sa naging duty. Day off man ako ron. Makita tabi. Ha? Sige lang kay gilay ko eh. Wa ko'y kasulti-sulti. Sige. Magkita ta.
Abi na ko, dili ka mo nga. Tausag ko nga ikasabot, uy. Abi na ko, mahadlo ka na ako ba? Nga nung mahadlok man ko nga. Sa kuntalaan ni mo, buotan man ka. Salamat ha. Uy, nga no di nga nakikita makanako, Vin. Oh, walang. Gusto lang kong makakita ni mo. Unsa? Bitaw eh. May itugan ako ni mo. Oh, unsa man na? I like you. Oh. Basta magtuo ka nga, ibinuangan ta ka. Tinuod nga akong gisulti ni mo. Ambot ba, dilim ta ko hilig og bayot, pero sadiyang nga nakita ta ka, gaan kay nga kong buot ni mo. Kevin. Pwede ba kita nga kita na? Oh, Kevin, kuan ba? Ang tinuod, nakalitan ko sa mong gisulti. Wa ko mag-expect na magkagusto ka na ako. Di ba ko makatubag ni mo ini? Okay ra, uam sa kumagdali. Magpabot ko nga moingon ka nga nakagusto ka sa dako. Salamat, Kevin. Kadit ha, na ako'y ipapaminaw ni mo. Oo, unsa man na? Kadit lang, akong iyon ang akong cellphone. Uy. Nga nang gi-play man ni mo nga music. Kunin mo na gani kong sugton. Gusto na ko nga kinamoy atong team song. Stay with me. Kevin. Kanswerte na mo bayuta ka, oy! Ba ni mo. Uy, dako kay kag ba yo. Ano nga nakalitan man ko pag-ingon ni mo, nga nanguyap to ni mo si Kevin? Nakalita sa pita ko part. O ko magtuo ay nga. Muyop sa Kevin ako. Unya, nga nung uwam masan ni mo sugda dayon, bi? Nakalitan ko part, uy. Basig, iyan ako binawangan. Saba na oy? Binuang sa mong mata? Kana kinaguyab na siya ni mo, aw tinuod yun ang iyang gibati ni mo bayot. Ay, salamat kay sa'yo kung kaakot ron. Ako hapitan si Kevin sa iyang gitabawaan. Ako siya invite nga mga umis gawas. Oh, panakos na sa mga... Ako na siyang sulton. Ay, la. Kasi mo nga nawag na mo. Number naman ni. Hello? Hello? Si Louie ni? Oh, kinsa man ni? Kao ba ni Kevin sa trabaho? Dali. Dali tayo diri sa ospital kasi si Kevin na disgrasya sa motor. Unsa? Hain man mo ospital ha? Hain mo si Kevin. Wa na siya. Unsay wa na siya? Patay na si Kevin. Kevin! Kevin! Di arang patay niyang lawas. Unsa man kinabuang nga na disgrasya mo sa motor si Kevin, Mika? Naamagod siya gipalit. Og nagmotor siya. Aron madali. Pero nabanggaan siya sa truck. Amo siyang kidadi ni sa ospital pero patay na siya pag-abot niya din. Nganong nahitabo pa ni mo, Kevin? Panahon na untang dawato na ko ang imo kugma. Pero ni Pia, manhinuon ka na ako. Mura kong mabuang niya itong higayon na nga ako nakita ang patay lawas ni Kevin. Dako nga akong pagmahay niya itong higayon na kaya namatay si Kevin. Ngawa man lang ako
matugbangi ang iyang kukma. Og dili malikayan nga matag kadungog nako sa kantang Stay With Me. Mutuog gid ang akong luha. Og may numdum ko ni Kevin. Dili na lang ko to. Daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka may higalang kaagay ni Louie nga taga Pigkawayan, North Cotabato. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakalaan, Stay With Me. Ang mga kaagi, gibatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining Dilimanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpanin. Ako si Liam. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, minsan lang kita iibigin. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa General Santos City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Liam. Recorded by Radio Mo TV. Bay, doon na tayo charity concert nga pagimuon. Asuman, tukar ta? Ako, go na. Kana pa, makatabang ta. Sige. Gigi, usad. Yan, usad na. Kwan, mo-update sila next week. Mo-update sila na to sa full details. Actually, naghantang mga banda nga mutukar ana nga event. So, andam-andam lang ta. Mas maayo dingali nga mag-practice tag mga bag-ong kanta. Ay pa. Bay, kupahan ang white og dress ko. Kisa na. Aw, kana? Usa na sila sa ni-sponsor ani nga event bay. Anak ng politiko. Mau ba? Oh, sige na, andam na mo. Kita nang sulod mo tukar. Hi. Pwede mapapicture? Ako? Oo. Ganahan ko si mong tingog good. Lo, maikog ba sa ta? Kinsa mo ko para mo balibad sa mga gwapa nga sama nimo. Ay, sus. Magatik pag yun. Tuod ay, basin, pwede ko makapangayo sa mong number ini guman. Sige ba? Kana pa? Ampay ka na ako? Hi. Busy ka? Di man. Hagbay ra kung naghuwat ka. Nga manawag ka na ako. Kumusta? We, naghuwat gid ka, tinuod? Oo lagi. Gabay na nagtuwang, madanay ko nimo ba? Pwede ram sa tinudoon ko. Nanguyab sa day ko? Nga no, kung manguyab ko nimo, di nakakakoy chance? Oo, no. Aside sa gwapo ka, nindot pag ikagtingog. Pero lang, dili man ka chicks boy. Uy, di, no? So, ay gana ko.
Makita ni mo kung unsa ko ka-loyal. Panguyab sa. Sure ka? Lagi. Sige. Pero, bati kayo kung ani ko manguyab mo sa cellphone. Dapat, in person yun. Mas deserve ni mo panguyaban sa personal. Uy, asa man ka? Kanong ka-spooting ba nimo? Nakoy date, ma. Ka-date? Mm. Kinsa manak? Kuan. Pohon na lang, ma. Ha? Pohon na lang. Pohon. Basta, iyan ako sugton. Tadaon ako siya din ni aron ipailailan ni mo. Ato na ko, ma. Nahala sige, amping ha? Ay, huwag ka ikog. Naunsamod ka. Asa ni mo gusto mo ito? Mangitar tigtapin sa dagat na. Bahalag. Dinhila ta suot sa imong sakinan magtambay. Sige ma. Okay na ko. Nako ni Bawan. Ato to dito. Gitutukan mong good ko nimo. Walang. Happy lang kay Kuran. Nindot sa feeling nga. Atas, dapit sa babayon, niya. Napikuyog na gwapa. Mayab na nang imo. Pwede ba kumuyab niyo? Well, karon na lang. Gisagot ati ka. Ganoon? O, lagi. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Upade ka niya gida sa ila aron ipailaila ka sa iya mga ginikanan? Wa pa man ba? Uy, iskuti siya na. Mo lagi. Sige lang. Ako siyang pangutan unsunod mong kita. Liam, sorry. Pero dili pa pwede. Nangitap ko og timing. Unsa? Nga nung kinalang mag-timing. Tungod ka dili ko gustong masakitan ka. Unsa'y masakitan? Unsa'y buti mo ibasabot? Liam, sa gamay pa ko. Arranged marriage na ko sa kong ginikanan sa lalaki nga gikan sa pamilya nga mga negosyante. Og naay dakong impluwensya. Unsa? Og mo ni hinungdan nga liit kong niabot ron. Sorry, naay family event ganina. Dili ko makaikyas dayon. Ug na ang lalaki. Mo ba? Oo, Angel, nga no, kamusulti na ko na. ako musulti ko nimo. Manguyab pa paghapon ka nako. Nabil mausap, wa man, diba? Mga tubang ko sa mga ginikanan. Akong ipakita nila nga seryoso ko nimo. Liam, Mahal ti ka. Suwayin na to. Akong ipamatuod nilang mama o papa ni mo nga bisan ingon ani na ko. Kaya ti kang barugan. Liam. Di ko mo sugot. Sir. Wa ko makiistorya ni mo. Pa, Kung magpadayon ka ng tawhana, wa kay makuha na mo bisan kamay. Angel, patuon na mo ni Papa ni mo. Na mi lalaki nga gitagana para ni mo na mas bagay mo ato. pero ma, wa ko'y gusto ato. Si Liam akong mahal. Pagpili! Mupadayon ka ng lakiha o mulayas ka din hingaway da bisan kamay. O magpakasal ka ni Christian o magpabilin ka din isbay. Pagpili! Mahal ako si Liam pa. Bisag karon lang. Pasag di ko ni magmalipayon nga dili makita sa kwarta. Angel,
Sure ba gid ka ning gibuhat nimo? Okay ra ka din sa amo? Layo ra ba yan sa imong nandan? Mahal ko nimo, diba? Og matod nimo, kaya ko nimong barugan. Oh, buhaton akong tanan. Aron akong mahatag ang karuhay nga deserve nimo. Mo na, Angel. Murag delikado nga mahunong akong tukaran ni kay di pwede ang tapok-tapok ko tungod na ning pandemic. Way makagawas. O unsa? Ay niya magunsa man taan ni. Napa mo nilong ko itinigom diya. Pero, mo lagi. Kinahanglan na itong tipiron kay wa ba tang mahibaw kano sa mabalik sa normal ang tanan. Liam. Pro ko sa inyo. Nak, wa ka na magmahay si Angel sa iyang desisyon. Gagitalikdan niya iyang pamilya o giuban nimo. Ambot ma. Tagsal mo gud siyang mag-istorya na ko. Wa ko may baw kung usay na asod sa iyong una-una. Liam, Angel, nganong mahipos mo kasi mo magamit? Mabalik na ko sa amo, Liam. Angel, Sorry. Pero tungod sa panghita po karon, na-realize na ko. Dili rin ako kayang i-give up ang tanang butangan na andan ako para lang nimo. Mahal ti ka. Pero dili igo ang gugma lang, Liam. Angel, hatagi ko kigayon na, please. Patas ipang imong pasensya. Isa ka na ko. Hatagan ti kag maayong kinabuhi. Sorry, Liam. Pero hugot na akong desisyon. Mubalik na ko sa amo. Ug salamat sa tanan. Angel. Pangako sa iyo ko kahit ikaw ay... Nagkabuwag rin ni Angel. Og 3 years after gikan sa mong panabuwag, nakabalita ko nga gikasal siya sa lalaki nga gibuya sa mga ginikanan niya. Gusto na ako nga i-fight paunta, pero wala ko'y mahimo. Tungod kay minyo na siya. Dinin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Ito mga kalan, kaagin ni Liam nga taga General Santos City. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagulahan, minsan lang kita iibig. Ang mong kaagi gibata na do sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamarasab mga higala, mga sukin na paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining talumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpangin.